1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Woohoo! Wow! Ano na anak ko? Uy, mo. Let's go, daghanan ni mo kwarta papsoy. Asa magikan ana? Sure ko, namayot na bud ni. Aba diya, kung sinamayot si mong kabuang. Asa man nagikan yung kwarta ba yung kay trabaho? Nangawat ka no? Ian, kapsoy, yuli na. Grabe po niyo maka-judge kay Paploy. Uy, di mo guna siya kawatan good. May pastansyang oh. Kamong pataka naman mo si kawatan. Iya naman yung mga naong. Paps, bahini lang ko niya, Paps, gamay lang. Ya paps, ano mo ba? Sige, ani na lang. Mangayo gid mo. Ako na ara. Bago pumatag, need ninyo haguan. What? Binuang nakaanta mo, pero haguin ninyo. Ayo, inapalimpyo na pud minimo. Di na mo palimpyohon, padulaon. O kana, dula ramon day. Malingaw patana sa mga dula. Pagtaguanay mo, kung kinsa to'y abal niya, makita na niya tanan ang manago, automatic na siya 1,000. Piskot mo nga buanga mo. Ako'y mo pili sa abal. Sige, may pa. Ikaw pili. Sige na. Sige. Bintot, pinsa sa ila ang maabal. Butikaw. Mabali ang kamot niya. Ako na, pagduha na mo. Hoy! Ano? Sa may mangga. Sige, dali. Uy, abal, pagpagdoy mo makubuyuron. Mangga. Lakaw na gusto. Ang gusto bago no eh. Dali na diyan ansong. Ugali Dali, baka manalo. Sige, ako abal, pagtatanako na mo, pagdali. Bibilang ako ng tatlo. Isang po, para. 1, 2, 3, 4, 5. Dali, dilitan ninyo. Sige, dilitan. Oh, ikaw ang lagi isa. Asa man sila? Tuwa dito, naglahing tago. Kailan tara mo, sunod na dito ta. 6, 7. Dali. Tigyo ta, mapakita katansong kay... Sayang kayong kalimba ka kwarta sa dayon kung magpakita ta. 8, 9, 10. Ano nga inarang tayo mo diri? Lahi ka na, baka diri, oy. Ano mo sunod? Sa nga nung nagsunod-sunod mang pagmudam, dali na ta makita na ni karong kinagtapok ta. Yung baboy, magiging mga bataan eh. Pagkaliba ninyo ba? Kung saan ang pud? Kung kisi abal, dapat mapakita ta. Ay kayo, makaskalibo na yun. Para dali ang kwarta ba? Ay, simani. Tama, ikoy. Tama, ikoy. Hindi, kung sa may buhato ng turong dams. Pagkabugok, mulit eh. Hindi magpakita na katansyong. Oh, sige. Tawagon ako pag makita na ko. Ay, tawag ako'y. Kibasin makalata si Papi. Si Chitira. Bitaw koy, kasi makalata si Papi. Dito tigagi sa kalibo. Ay ko Pilara. Nagitaw rin na pita. Wah! Ko wala. Oh, na. Padung na sa diri, nakita na nako. Kanakoy. Pagtuon na koy, si Chiti ha. Mong lagi ako bala. Paps, nanitsit ka, Pap? Kasi nanitsit. Pataka, raming taong ka. Pangintana sila diya. Awa, binagod ikaw. Nakadungog mo kung may nanitsit, God. Bulok ganing tansungan yo, lamiyagit sumpagon noy. Tansok. Nakita na kita mo! Buhay na. Kasaan na po niyo nung gilook mo ko ninyo? Ayun, siksa pa bakabasakpan ta. Kasi masakpan. Nga ka mo may ako nasakpan kay ako may abal. Kamian ni mo walupon chong, oy, paminaw sa ba? Aw, unsa man ni? Ani chong ba? Di ba ikaw may abal no? Papakita mi si mo tanan para makuha gwanti. Diba ang sunod na po ni mo, pakita ra ta para madali ang kwarta. Ay tama no. Aw ta no. Sige na, ako na rito. Sige. Sige na kayo, batusong. Ayaw, palatahan. Ngayon na itong sabot ha. As ina ba nga nakita namin mo? Sige na. Kita dulo na. Sige. Anjo ulit na bulag ka! Sing! Paps! Patex kalibo! Papi, may kitaan mo ko. Tago na kay kwato mo. Yan, tiyaw da mangita sa buang oh. Hurot din nagkitaan. Rata ko diya. Salamat sa kalibo na ko! Paps! Ibigay mo na ang aking isang kalibo! Woohoo!
Ay, relax lang. Naunsa day ka. Taguanay with a twist ni. Ah, naunsa mi to ng twist. Ay, wala na sasabot gani ha. Ay, unsa man mo reklamo ka o di ka makadawat og 1,000. Alaya po dani niya. Unsa man po'y twist ani? Ako naman ni makuha ni di mo masayaw. Sila ang mukanta. Okay. Sige, Sayaw. 1, 2, 3, go! Hawak mo ang beat. Hawak mo ang kapit. Ayun, hawak ka lang. Grabe yun, sayo kayo mo. Naunsa ni bataan ni kadali raman kay to. At least nito mag sa twist ni mo. Sige, proceed na kasi sa tabang. Kuya ko, ayun, Bitago na mo. Sige, bitago tarong ha. Tago, abal, wala ka abal, 1, 2, 3, 4, 5, play! Dito, duga. Di ba napakita ako? Di ba lata? Di ba takang ako diri? Oh, namulang ang jong! Yati, dali ara nakit anoy. Sa sinaya man ako. Save na. Dagan si Kuya ay! Sinaya po ni managan oy. Dili kay manikit anoy. 1K! Ang twist. Ay sos, mahadlok pa ko ng twist mo, kasayaw ra. Kay lahi man ang twist nimo. Ang twist sa imo ha, twist si Damulag diri ah. Na! Bura mo kung nikisog lubot sa kaldero na. Tarungan na istorya ni mo kuya. Dahil na diri kiss na para madali ta. Na, giganahan po. Bura ba kay kagakwintas kag ligid? Kiss na! Ay, awasa po ni Paps. Sigyaw yaw. Give me the peanut butter for my jelly. You give me the butterflies. Isa. Kani nga dula, walay labot si Tansyong o si Dikoy. Lahi na po ni Bring Me. What? Wait, Bring Me, chinilas? Kani, Bring Me. Bring Me, dahon sa saging. Dahon sa saging. Sutalianin niyo. Ayun, dagan tabula kay. Ay, sabi! Piskot ka dam, sungsam na imong gidala. Patay saging. Wala mo si dahon, di ako na lang gidala. Piskot ka lain kayo, bawo ilabay na. Ulo kay 1K Pops. Wala. Ni? Naiwit ba ya ka? Si Bantoy ba nakauna? Yan na ni sa kalibo. Sana. Pops, kini di ako Pops. Kagamay nang kabantoy kina ko dako kayo. Tunto ka, tunto. Dahon sa saging akong giingon. Dahon sa anahaw na. Dahon lang saging. Hadlok saging na. Ini di, Paps. Di, okay, magkainyo kay dahon sa tawa-tawa. Opo ka, itanom na sa inyo ha. Dahon saging din na. Ginasina, ilumin na ninyo. Total, kay tulo na lang mo nga wala kadawat og sa kalibo. Kini nga dula sunod. Inyuhan na po ning tulo. Wala dito, wala dito. Tulog ko. Wala man kay labor. Mangwakli ba mo? Tulog. Milang tulog. Sorbulon ko ning madaog ko ani. Okay, ready na mo sa ipabring me na ako sa inyo ha? Ingon na. Kaya ko na gali. Sige. Para makadaog mong tag sa kalibo tulo, dali ko ninyong kawayan ka ng taas kayo ha. Sura. Pero ay naman amo dia. Tara na. Doon, sa dibita. Diri. Sugaya po nato nila. Oy, hapit naman sila isa ka oras. Paps pala additional is kalibo dia kay murag. Kumot kini mong tiil ba? Mukha ni no. Gilok ba kaning bulbul in bagtak ni mo? Pas kaya mo sige reklamo dia, bawi uno na ako naron. Betul kayo. Betul. Oh, nana ko yan. Ano di bring me mo? Kinana Pops. Kapo ang nakita jog kawayan ni mga tibaga ko nga manggahan man ni diri ah. Ay na si katik dia Pops. Penting katulab yan dito. Ah, sige, dali na. Come to papi. Wada. Ay, tabuni. Tabuni. Ah. Kalibo. Kalibo. Ay, Mga ayo, oh my God. Muna ikaw ba? Yeah, okay na mo. Okay na. Pwede na mo sibat ako. Pwede na. Kaya natagaan naman tamo og kwarta. Sibat na ko kamo ni bala na. Hoy, ayun yung nigadi-gadi ka. Ayun na, bir. Butan lang imo hatoy. Namiya sa libo yung pangatay ni Kapoy. Uy, karoot bre mo? Ha? Sino ka damot? Hatay ni Kap ba? Sa kalibo tong ayuda ba? Ha? Wala uy. Pamay kabalo nga na ayuda si Papi may nagata ganay sa mua. Na, na-scam mo ni Papi. Ana si Kap, ang inyong ayuda, gipadala ka Papi. Unsa? Na! Papi, nagtahan kita.
ba? Ako, kay kubo ka sa. Kayo? Ang kayo na kubi. Dili, lagi sa kapul, lagi makipan ko lagi na Ayaw ko katula, may atakwan, oy. Kawayan. Rampak ang dako ba? Karon kayo.